Paminaw kang Dr. Edward Kagapi sa Radyo Ukay. Doktor sa Kahanginan. Maadjong buntag mahigala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Live, gakisi-kisi, mudugo. Taghan kaayong feedback na kung mahigala nga ang internet na to nagsalimuang for the last several days. Ang taga-Amerika magsigiingon nga kagwapo mong ta imong topic, Dok, pero gyud mi kasabot. Mas maayo pang insik, makasabot pa mi. Pero ang imong tingog sa net, labaw na gyud sa Facebook nga live, daily gyud mi kasabot. Kay unsa man nga gargled man daw ang tingog na ko may gala. So nangita mig paagi nga masabtan ninyo ang akong istorya, pero for sure may gala post production gyud ang may tabuan ang pasabot na ko nga kaning among gi-upload sa live streaming sa Facebook, amo ni siyang ilisdan og mas maayong version unyang gabi. So ang may tabo kaning live kung di mo kasabot, moadto na lang mo sa sa rerun ang pasabot na ko nang i-upload na mag-usab unya sa YouTube. Mas klaro gyud kay amo man i-post production editing. Orag nag-professional na kay may karon mahigala kay ang akong mga anak nagamit na professional camera. Ang isa ka anak mga mo nag Da Vinci editing sa movies mahigala. So anak ay gid siya ba kanang nag-pro na mi para lang gyud maka-deliver mi og maayong nga video sa inyo. So kung naalay problema pag text lang mo dito sa akong Facebook o kung di ba kung namo sa Facebook, i-text niyo dito nga mas okay ni siya, Dok, kay tibok kalibutan na biya mo nagkatanaw sa katong ako isa ka lecture niabot ta og 55,000 ka views ang isa nako ka lecture, pero katong nagbinuang na ang net ay pastilan di yun, wala gyud siya gyud nahitabo. So karon amo siyang ikuan ayuhon gyud mo pang professional lagi na mo delivery sa inyo mga gala. Kamong naa sa radyo ay problema kay Clarix man gyud kay kung tingog diha sa inyo kay maay man ang atong istasyon. Maayo gyud ang iyang signal. So wala gyud complain gikan sa inyo, pero kaning kamong naa sa Facebook ug naa sa YouTube moingon gyud mo nga pastilan naunsa naman tawo ni. Napag yun to'y portion may gala mga atong May 21 nga nagputol-putol ang YouTube. Ambot og naunsa to siya. Karon amo nagyong i-upload with post production editing para gyud nga maayo ang pagpaminaw niyo sa akong ginaistorya. Daghan kay naka-appreciate sa akong ginahimo karon may gala. Nakaingon gyud sila gyud nga klaro gyud kay gyud ang pagkaistorya. So abi ba ninyo nga niundang na ang mga sis sa tutoy mahigala nga wala na high blood, nga wala na hubak, wala na cancer sa colon, wala na cancer sa atay, maura gud gyapon mahigala. Niaging semana lang ang sis sa tutoy nga akong nakita dili mo ba og 20 ka buok ba? Dili mo katuo nga sukad atong 1980 ang akong trabaho gyud kadaghanan tutoy, tutoy sa buntag, tutoy sa udto, tutoy sa gabi, wa pay labot ang tutoy sa akong misis. So mao na siya nga mao ra gyud pirmi akong operahan, pirmi gyud na mas daghan gyud akong operahan og tutoy kaysa ubang parte sa lawas may gala. So mao niya tong istoryahan karon mutaga. Ang kadaghanan sa inyo wala pa gyud kay balo kung unsay buhaton kung naa kay magunitan nga bukol sa tutoy. Sa tinuod, pag makagunit na gani mo nga dili mo eksperto, sigurado gyud kung sobra na sa 2 cm na unsa may significance sa 2 cm nga sis. Kanang 2 cm may gala ingon kadako na sa 10 centavos nato nga kwarta diri sa Pilipinas, ambot lang sa kadako ang shillings o sa kabuk quarter sa bana kadagko ana wa po kay balo may gala kamong sa Amerika kamong lay bahala na basta 2 cm na siya. Ang significance ana kay kung 2 cm below ang size sa sis nga makita sa doktor, dili kamo ang makita below 2 cm ang makita sa surgeon,
kana siya borderline na siya kung cancer na siya nga stage 1. Nagpasabot nga kung stage 1 mo, wala tay chemotherapy. Pwede pa gani siya nga katulang sis ang kuhaon, dili labtan ang tibuok tutoy. Ha? Pwede po siya kanang kuuton lang tong sis, ha? Pero lagi uban nga himuon sa imo, chemotherapy, radiotherapy, pero kato siya, mauto siya ang boundary nga pinakamaayo ma-discover ang cancer of the breast. So, unsay pasabot nako ano? Every day gid mo mag-examine sa tutoy. Maski bag naay COVID unsa ba, ayaw yun ninyo kuha atong anyong tun-an sa una may gala nga sigig balik-balik sa mga breast awareness, sa mga lectures, makita ninyo sa TV, makita ninyo sa Facebook nga balik-balikon para lang yun ma-aware ka mo mga babae nga katong discovery sa 2 centimeters and below is the best time yun siya nga ma-discover ang cancer. Karon ang method nga i-confirm kay ang purpose man gyud sa pagtambal sa cancer of the breast may gala is early detection, early dali o pinakadali siya makita ang cancer of the breast. So walay pulos ang ultrasound. Igo ra ultrasound or mammography, igo ra na siya moingon nga naay bukol. Kung magunita na sa inyong doktor, why anong himuon pa man ang mammography? Kadaghanan ma-miss out na siya may gala. Daghan kay nang ma-miss out nga sigig ingon ang doktor ultrasound, mammography. Di ito cancer na dito siya. Kay ang ultrasound o mammography dili na siya makadetect 100% kung cancer siya. Dili na gid siya pwede. Wala gyud studies nga makatabang ang mammography or ultrasound or sonomammography sa detection sa cancer. Kay usually daghan kay lang ibutang dito suggestive of ngani pero mato gyapon kag biopsy. So ang first and foremost gyud himuon sa pasyente may gala kung ay magunitan, nay magunitan nga bukol, biopsy. So unsa man klase nga biopsy nga dili kaayo invasive ang pasabot nako nga kamo kadaghanan sa inyo mahadlok man o muadtog doktor. Kay basig hiwaon unya, operahan unya, wala may laing paagi magala nga makadetect nga cancer ba siya o dili, pinaagi sa pag-biopsy, pagkuha og isa ka tissue o gamay nga tissue dito sa breast para ma-detect nga cancer gyud siya. So, biopsy gyud siya, pero naay paagi nga 3 ways nga paagi nga dili kay sa ingon nga invasive. Pasabot na ako ba nga kanang operahan nga dagko. Meaning na siya nga dagkoon o hiwa yung kay dagko kay hiwa sa inyong tutoy. Ang unang nga biopsy may gala is fine needle aspiration biopsy. Fine needle aspiration biopsy. Ang pasabot ana nga ang katong cyst nga makita o magunitan, tusukon to siya. Maski pag ingon mo nga ang usay purpose diay sa mammography o sa sonomammography. Kato sila ang gagmay kay nga less than 1 centimeter makita sa mammography. Ang padulngan anak may gala is biopsy gyapon. CT guided o mammography guided biopsy, fine needle aspiration biopsy. So tusukon to siya. Ang accuracy hinon anak may gala dili na siya mutungtong og 55% to 60%. Naagid siya ma-miss kay ngano kung ang bukol gitusok sa tunga o kang cancer day na sa daplin. So ang ginahimo na mo may gala sa fine needle aspiration biopsy, tusukon na mo na siya og karayong nipis. Unya amo siyang tagtaron og tusok-tusok ka anang sides ana. Pero naagid sa panahon nga di gyud maigo ang cyst kay ang cancer kay mubo pa man kay gamay pa man kay siya. So ang next nga biopsy gud is the more accurate. Excisional biopsy ang tawag ana may gala. Ang excisional biopsy kuhaon ang katibukan sa cyst. Ang katibukan sa cyst. Mao na siya nga
maingon ang isa ka surgeon nga kwaon na to ding cyst dahil ang main purpose gid ana gyud is to remove the whole cyst. Kwaon siya ipadala sa laboratory para mahibawan o naa bagay posibilidad na cancer. Dili biya tanan cyst cancer may gala. Ay ibutang niyo sa inyong hunahuna na. Kadaghanan sa inyo mahadlok na lang yun magpatanaw og doktor kay basig ma-cancer. Dili. Mali na inyong pag-isip. Kung cancer na siya, cancer ganyan siya forever o cancer ganyan sa pagsugod. Ayaw mo pag una-una na daghan labag kayo sa mga tao nga bisig educated ba. Doktor pa gani may gaga. Doktor pa gani daghan kay ko nakita nga doktor, ha? Itawag na mo sa ila denial queen kay doktor na. Kay balo na gid unsay may tabo sa cancer. Dili magpatanaw og doktor. Dili magpa-biopsy, dili gid siya magpa-opera. Pero sa tinuod may gala, kung makuha na ang katibukan sa cyst, ha? Makuha siya katibukan, unya may bawaan nga cancerous, naggihimo na nimo ang pinakamaayo gyud sa usa ka babae. Labaw na gyud 2 centimeters below ang size sa cyst. Kung musobra na siya, lain na po ng istorya. So, ikaduha na to. Fine needle aspiration biopsy, excisional biopsy, total. Ang ikatuloy is partial excisional biopsy. Pasabot ana kay dako na kayong cyst sa tutoy may gala. Ha? Dili na pwede ma-anesthesia. Daghan na kay anesthesia ay mong mabutang. So ang among ginahimo, anesthesiahan lang tong isa ka lugar sa cyst. Mutoy among kuhaon, gamay lang yun. Pero kaya lagi dili gyud siya accurate kay kung ang gikuha ni mga tissue dili siya cancerous, nya naara dito sa pikas ang cancer, disgrasya. Mo bitaw na madungog dinyo sa ubang pasyente nga nibalik man akong cyst kay ang pagbiopsy excision na lang, wala gikuha tanan. Nya giingon nga paggawa sa resulta benign, di ba? Dili sa cancerous. Naari to pikas di ay. So taas ka kaing 6 months, mudako pag yun tong cyst. Mo na problema. Kay daghan magyud kinaiya sa pasyente nga pag human og biopsy dili na mo balik og doktor. Kay benign man, di na mo balik og doktor. So mao na siya nga mas maayo itong excisional biopsy nga tanggalon kung gamay pa, pero kung dako na didto gyud mo sa hospital magpa-opera. Nga naman ang third nga procedure ay fourth nga procedure mahigala is frozen section. So may pasabot anang frozen section. Mo-admit ka sa ospital, i-anesthesia ka, kuhaon tong isa ka portion dito sa imong cyst, tan-awon tong unsay pinakakuan sa operating room na, while gi-anesthesia ka. Tapos ipadala sa pathologist, basahon niya in 30 minutes, tan-awon niya to in 30 minutes kung positive ba siya, cancerous ba siya o dili. Mao na siya ang frozen section. Kaya lang, ang problema sa frozen section may gala, magkuan mo, magdako ang gastos. Kay pag benign siya, kuha ko man itong katibukan, lagi. Hindi na, wala na balikon, kay kuha naman itong cyst. Pero kung cancerous, nagbayad na ka sa pag-biopsy, sa frozen section, magbayad pag ka sa major surgery. So, mao na siya ang problema diya sa mga biopsy. Karon, unsa gyud gina-rekomenda nako. Ang akong recommendation mga gala is muadto gyud mong surgeon. Kay kami mga surgeons, mao ginay trabaho na mo mga gala, wala lain nga specialty nga makahimo kami ra gyud sa kadaghan sa mga tutoy among iksabinon ba nga magpiyong na lang ko. Sa tinuod magpiyong ko, dili ko magtanaw sa tutoy kung magunit ko sa mga cyst, magita ko cyst sa tutoy. Dili ko magtanaw. Ako na siyang himay-himayon. Right upper quadrant, left upper quadrant, right lower quadrant. Kay amo man ang gidivide ang tutoy may gala og 4 ka kwarto. So quadrants. So amo na siyang himay-himayon. Amo gunitan niya piso-pisoon, o sabay tulak pa namo kay baro maggunitan ang ginamo tong pinakagamay nga cyst sa tutoy. Karon, moingon mo nga, Dok, kung for example, more than 2 centimeters na, kung sa'yo nagpasabot, kana siya may gala, maski pag
wala pa makatag sa mga lusay. Kadawog naman siguro mga ano, nga moadto sa lusay, sa ilok, moadto sa lusay sa liog, moadto sa mga atay, ano. Kadto terminal stage na to, stage 4 na to. Pero katong stage 2 mahigala, nigawas na sa 2 cm ang cancer. So dako-dako lang gyud siya. Pag mugawas na siya, sigurado gyud na siya nga magpa-chemo gyud kagyud. Kay ang chemo mahigala, mura na siya silhig nga lanot, ha? Ang katong operasyon nga pagtanggal sa tutoy mao to ang silhig nga lukay, ha? May laing word sa lukay, no? So kana siya mahigala nga imo siyang tanggalon ang tibok tutoy, mao na silhig nga lukay, ha? Di na mo makuha tong pinakagagbay kay ang cancer cells dito nga may bilid. Limpyo kay na mahigala kay gikan diri sa inyong shoulder paingon dito sa inyong gusok sa ubos, ha? Og di kan diri sa tunga-tunga sa inyong dughan paingon dito sa inyong ilok ang among dissection. Pasabot nga limpyuhan ginanamo tanan, wala gyud mabilin except ang bukog ug ang imong ribs, my God. Bukog, ribs ug muscles. Mo na gitawag og modified radical mastectomy, MRM, modified radical mastectomy. Karon, ang chances sa babae nga bubuhi og 5 years nga naay cancer nga na-discover 2 centimeters below ang size sa iyang cyst, sa iyang cancer, ang chances siya nga mabuhi more than 10 years is very high. Nagpasabot nga naa ko yung mga pasyente mahigala nga gioperahan ko nako 1987, ha? Buhi pa hangtod karon 1987, ha? Kamong uban diha naminaw siguro, ha? Maingon mo nga wa pa man ko maanak ano, tinuod na mahigala. Na ako'y pasyente nga natigulang na lang. Na pasyente nga namatay na lang kuan kanang high blood, diabetes, sakit sa kasing-kasing, ha? Pero wa mamatay sa cancer. So, ang akong ginapasabot sa inyo mahigala, ang cancer of the breast mao na siya isa sa mga success story sa medicine mahigala. Tanawa ang COVID-19. Wa tay success 3 months, 4 months, wala ginahitabo. Sa daga nato karon sa COVID mahigala, moabot pa tag 2 ka tuig, 3 ka tuig nga ingani ta sige tag quarantine, sige quarantine. Walay pulos gyud mahitabo ani sa ato kung dili lang gyud ta mong trabaho, wala bagsak gyud ang ekonomiya nato. So mangita gyud pagi nga protected mo at the same time, ha? At the same time nga makatrabaho mo, na dili na lang mo mahadlok kung saan ang COVID, pareha gyapon na sa ubang sakit mahigala. Sa tanang sakit mahigala, wa ko mahadlok sa COVID-19. Nahadlok ko sa breast cancer. Nga naman, kay naaman siya treatment, naaman siya protocol nga maayo gyud ka ba? Samantala ang COVID, wala. Naay protocol sa pagtambal sa cancer na dili mo magpatambal. Mao nay kuyaw. Muna gyud pinaka-importante mahigala nga makasabot mo nga katong dili ka tambal, wala, ha? Wa tay mahimo ana. Hangad na nantas langit. Wa tay mahimo gyud kung may istorya tag way tambal, way vaccine. Sa tinuod, ha, ang COVID-19 maobserbahan nako na positive, ma-negative, ma-positive, ma-negative. The same person, sa tao na siya. So pasabot ka dili siya nagahimo og immunity. So wala tay mahimo ana. Kuan na siya. Muna tawag nga down period sa humanity kay kapila na ta nag-pandemic since na tao siguro kalibutan sige pandemic so accept na lang gyud ato siya nga ingana gyud ang sitwasyon nga mahita gyud paagi nga magkwanta pero ang breast cancer mahigala makaluya ba nga naman na may paagi gyud siya gyud nga matambalan siya, ha? If for example ang stage 1 makaabot mo how many years mabuhi. Ang stage 2 mahigala mo limit mo nga maingon gyud mi nga ang survival rate sa 5 mo ka tuig, ha. For example 100 makabuok ang cancer of the breast. Sa 5 ka tuig, ha, 45
100 ha, 45 lang mabuhi. Pero at least nabuhi itong 45 katong uban patay gyud sa 5 years. Oh? So grabe gyud ang diferensya sa stage 1 kaysa stage 2. Pasabot 2 centimeters and below. So dako kay siya kon ba manghinayang gyud ka may gala. Manghinayang gyud ka gyud nga may nga ano man kang karon naman ka maanhilay. Sa ako'y pasyente gyud nga nanakla lang gyud ko kay Teo na 38 years old siya may gala. Na siya ay stage 4 cancer of the breast. Ipabiyaan niya. Wala na ang iyang katibukan sa iyang tutoy puno na lang yung kayo kanang samad bagang gadugo. Dali kay madugo. Bahok. Luoy mayong yung kang sa pintaon. Na may technology. Na naman ang medicine, na naman ang paagi nga mo sumpa ba nga dili dahil ka mamatay ba. Siya stage 4 na. Muna sukat-sukat na ko pagka-surgeon may gala. Manglingo gyud ko gyud makakita pa ko stage 4. Mas gani stage 3 may gala kay ang stage 3 pastilan. Within 2 years muadto na sa atay, muadto na sa baga, muadto na sa tinai. Makakita mo og kanang terminal stage sa cancer ba ingon gyud mo gyud sa pastilan. Ihinayang isayangan ninyo inyong kinabuhi ba kay wala na may mahimo ang surgery, wala na may mahimo ang medicine. Maghulat na naman ko tiyaw mo na edad nimo og 38, 40 years old maghulat ka nga mamatay ka sa in town kabata pa nimo. Ano maging ana man na sir. So mo ni akong legacy may gala nga magsige ko ang isa gyud sa rason nga nung naako diri sa doktor sa kahanginan mao gina siya breast cancer. Kay manghinayang man ko kay naay mga relatives na mas astig pa sa doktor. Mayingon nga ayaw ipabiopsy na kay bahimong cancer. Astilan pagkabugo. Mao na siya ang pinaka-problema kay kung naay magari-hari sa inyong pamilya nya dili maminaw sa doktor, maminaw hinaw dito sa wa gyud nahibaw-an sa medicine. Disgrasya ba? Unya di ra gyud muagi ra gyud mag herbal, muagi ra man yung bisag unsa inyong himuon. Antod mahurot na iyong kwarta pag terminal stage, muhilak-hilak na din sa doktor, dok, operahin ako dok, kung may mahimo na to ani, wala na. Useless. Pag moabot na gani siya o mga 6-10 centimeters ang cyst sa tutoy may gala niya, cancer, pastilan. Manghinayang yung kugid ba kay daghang yung ka-educated ba? Dili na ingong na ako nga taga-bukid. Sus, educated, doktor, engineer, lawyer, sus in town. Pagkaluoy. Pag makita na mo himalat yun nga breast cancer may gala. Basta lami kay bunal og 2x2 ba sa tinuod ba. In town, gisayang-sayangan na gini mong kinabuhi dai. Nganong nituo man ka sa imong mga pag-umangkon o relative nga wa man na sila ibawan sa medicine. Kung sa may naibawan nila, wala gid sila ba? So, kamong tigpaminaw na ko sa doktor sa kahanginan, kamong naa sa Facebook, kamong naa sa YouTube, i-spread the word. Ang pasabot na ko nga kamo gyud ang mahimong kuan ani ba? Apostoles, nga apostles nga apostol si Dr. Kagapi nga musulti gyud in town patun-aw gyud sa doktor kay the only chance nga mabuhi kag taas-taas may gala is surgery si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan. Mayong buntag may gala si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan live. Mangbasa na ko og text may gala kay mga gwapo kay mga questions. 0998-885-7085 60-year-old breast cancer under chemo na kay operahan adtong August as lang pwede na ba makapaibot og gipon. Ang problema sa pagpaibot og gipon nga naga-chemo ka dai is bleeding. So kinahanglan gyud ka magpa-CBC, magpa-platelet bago ka magpaibot og gipon. Usually good ang imong dentist mag-request ana kung imong sultian sa imong sitwasyon. So CBC platelet bago ka magpa-opera kung normal. Magpaibot og ipon kung normal sila. 0942-199-5273 paggising sa buntag nagsigi na atsing ug mutulo na ang sipon
Bakit kaya, Dok? Salamat. For sure, nag-develop na ka og acute sinusitis or rhinitis. Tungod sa kabugnaw, siguro nag-aircon ka o tugnaw sa inyong lugar, mo nang nag-sinusitis ka o nag-rhinitis. Wala na siya ingon nga permanente pagtambalay, kay usually yun, magbalik-balik na siya kung bugnaw ang imong lugar. So, dili na ka mo inong bugnaw, di na po ka balik og bugnaw. And sometimes, munghatag ko ka ng mga ordinaryo na tambal para sa sipon. Neosep, Drixin nasal spray. Pero temporary lang yun na siya. Dili na siya ingon permanente nga di na siya mabalik. Once nga na kay sinusitis, forever na gina siya, o kung di ba na kay rhinitis, allergic rhinitis, wala, magbalik-balik na gina siya. 0916-556-5102. 25-year-old lalaki, Malita. Pikas dalunggan na ay moagas nga nana. Baho kayo, unsay tambal, guol kayo kodo. Naga-otitis externa na karon. Otitis externa, kung bali infection dito sa gawas sa imong eardrum. Ang importante is limpyuhan ang imong dalunggan every day, 2 times a day, o agwa oxygenada with cotton buds. Pag human, malimpyuhan mo siya, mag-inom ka og antibiotic, mangutana ka sa imong doktor diya sa Malita, magpa-reseta ka og Dalacin C, 300 mg, 1 capsule 3 times a day, for 10 days. Paghulat ka after 5 days, ibalik na mong inom kung mubalik ang imong buog. So, mao na siya, limpyuhan gyud siya gyud og agwa oxygenada o moinom kag antibiotic. After 30 days nga mubalik-balik siya, nagpasabot nga kinahanglan na kag og X-ray sa mastoid. X-ray sa mastoid. 0910-438-8612. Unsay hinungdan, magka-sepsis ang bata. Halos nalukop ang lawas sa bata, murag pilas, pula kayo, unya hupong, 3 months ang bata, makasurvive pagkaha ning bata. Ang sepsis sa mga ing-anang edad, 3 months, usually gikan sa infection sa iyang environment, gikan sa naay nagka-infection ordinaryo sa uban, infection sa gikan sa mga tao, ana. So makakuha si ana. Unya wala siya na dayon na detektahan, mao na siya nikatag na sa tibok lawas niya. Karon ang sepsis, kung ingana na sitwasyon nga natanggal na ang mga panit niya, lisod ang survival rate. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Yes. Unsay ato day? Ano ko nang ako ang anak mo, Dok, ng 36 na sa Dok, lalaki. Kunya? Parang naasay nanulok bitaw, Dok, sa ilalong ka iyang lalamunan sa liog, Dok. Ang naglinis ng bulitas, nakadako, Dok. Uy, ipatanaw na siya og surgeon day. Ayaw na siya og baliwala. Ipatanaw sa surgeon, ha? Karon kanang open naman ang mga clinics ron, ipatanaw sa espesyalista gyud. Okay? Wala, nagsakit daw, pero kay na naglingi lang sa bana, nakadako man sa may lalamunan niya, dapit sa gawa sa liog. Dili na makuha og antibiotic day. Dili na makuha. Kinahanglan gyud siya makita og surgeon. Okay? Ipa-check up na, Dok. ipa-check up gyud. Sige, Dok. Salamat kay Dok. Thank you, Dok. 0909-655-002. Napaakan sa iring. 53-year-old, dapit sa kuko sa tiil. Unsay buhaton, magpa-injection kag anti-rabies o anti-tetanus. Anti-rabies o anti-tetanus. 0907-115-4302. Hello, good morning. Hello, good morning. Dok, mag-clinic ka karon, Dok? Mag-clinic. Hello, mag-clinic. Unsa daw? Basta nagpa-check, magpalista na mo karong buntaga kay manood to lang kung 15 minutes, manon yun ako bago ko muli. Sige, Dok. Sige, okay. Sige. 0907-115-4302, 60-year-old kumbal. Sige, sakit paa, padulong sa tiil. Inom diclofenac, makadaot ba? Sige, inom diclofenac. Yes.
ang one of the reasons sa GI bleeding o magdugo ang tinai is diclofenac. So dili gyud na siya pwede ipadugay og inom more than 10 days, naagi posibilidad nga magdugo ang imong tinai. So dili na siya maayo i-maintain ang kanang diclofenac. Mag-shift gyud mo gud sa laing tambal. Hello, good morning, cellphone. Hello, cellphone. Doc, good morning. Morning. Hello, Doc. Paminaw sa radyo kay para mabatian nimo pag maayo akong Sige. tubag. Akong kusgon, Doc. Akong kusgon. Sige. Unya, unsa man? Kanang nakoy ituon, 47 years old lalaki. Unya, Cancer patient siya, stage 4. cancer of the Colon cancer. Okay, sunod. Tapos, naana say record karon sa SPNC, dito gyud ni nagapa-kuan, dito gyud ni nagapa-chemo nya. Naaman mi karon sa Digos, madlok man kumuadto og SPNC kay base niya pag-uli, charge to COVID na. Mao gyud posibilidad pero ang himuon man gud sa SPMC before mo pasudlon i-test mo sa COVID-19 bago mo magpa-chemotherapy. Di kumuadto Dok. Uy, kay base niya ako kay watcher man ko Dok, kay iya man kong ituon. Dili ko kauli diri sa balay kay ikuan man ko, i-PUI man ay i-quarantine man ko 14 days. Dili oy, i-testing man ka diretso. Diretso Dili testing. ka nasakit Dok? Sakit sa ilong oy. Sakit Ay, kay? dili ko Dok. Ano na lang Dok, kay base niya kuan ko kanang naipanahon nga hinay atong immune system. Naakay kailang nga kanang oncology sa Digos Dok. Naade oncologist niya nasa kuan? Kinsa Nasa may maka-recommend mo nga maayo Dok? nakalimot ko sa pangalan niya pero naade sa Digos kanang bago ganing hospital. Digos Sige, Doctors, ano na lang Digos pagkatao Doctors. niya sa bagong hospital. Digos Kailang Doctors. directorate. Okay? Dok, Oh. Dok, kanang naakoy pangutana Dok ba kanang stage 4 unsa man sa tan-aw nimo? Naa pa ba nay kuan nga maayo siya? Naa may classification sa unsang klaseng cancer day. Dukes classification kung asa naka-penetrate o katong unsang klaseng cell. So kinahanglan ko kabaloan na para makasulti ko nga pila siya katuig maabot pa. Kaya mangayon tagog advice sa imo nga Dok kay nga akong ituon. Tauran man unta ko katong stapler go Dok. Karon wala naman bitauran sa doktor, di pa pauli man ang stapler kay di na daw mataon. Ayay. So mubo na jay ka wala na gi-operahan pagyapon. Wala na siya di operahan kay basin magsakit daw. Ay, naoperahan siya pero pag tanaw, itaod unta kung iyang stapler, katong stapler unsay term anak Dok, basta mura man tong stapler akong nakita. Intestinal stapler. Intestinal stapler. Tapos, Unya, di pauli man sa amo Dok, kay sayang daw among kwarta, ibalik na lang daw nila. so naka-colostomy siya karon. Dili na mataod, wala na daw katauran. So naka-colostomy siya karon day. Oo, forever na gyud daw na siya makakulot kumibag. Mao pasabutan na nga wala na sila masumpayan. Ngayon wa na sila nag-stapler. So mao gyud ang Isa mo. Unsa Dok? sa pasabot ana ba nga mubo kayo ang iyang cancer tuwa na duol sa iyang lubot. Kuha nimo? Yeah. Unsa may kuan ana Dok? Dili ko kasulti kay kinahanglan nila ko atong Jukes classification o katong cytology report bago ko magsulti kung pila ka tuig siya mabuhi pa, unsay kuan sa chemotherapy. Dito man ko magbase. Gapon. Kanang mana unsa mi sa imuha Dok? Na Pwede man. Kay may magud ka explain? dad lang mga result ninyo sa histopath, sa biopsy. Dad ang resulta. Naaman tanan nga naka-file man, di-file man nako tanan Dok. Na kalusa siya ulahin na examine sa doktor. Ang kuan sa balikon unta mi atong May 5 unya ting COVID naman Dok. Nya Lagi. anak ko nga Unsang bulana mo nagpa-check up? Kita nang buha. Ha? Unsang bulana mo nagpa-check up? Last. Unsa Dok? Unsang last mo nagpa-check up? Ang last namon pa-check up atong unsa ganitong ting COVID ha, sugod February. April pa to murag diha ang last namon ting kuan Dok, dili pa to siya kuan katong sa Wuhan pa to siya, wa pa naabot sa Pilipinas. February lagi. February. So February o kinahanglan gyud na siya makuanday.
not necessarily nga ipadayon ang chemo, i-evaluate siya usab. Tanawon gyud ako siya kung asa na yung mga lusay. Tanawon gyud ako siya datong Ipakuan na mo og usab. Kung dili ni sa SPNC, madak-an man may gasto dok sa pinakuan og private ni. lagi. Ipakemo og usab. Ay dili. Usually gyud basta ingani nga sitwasyon nga kapilar niya nga chemo niya makita na ako nga daghan pagyapon sa lusay na ako makita sa examination, dili na ako magpakuan, di na ako magpa-chemo kay useless man. Sige dok, maayo na dok kay at least naapod siya ba ma-explain siya Lagi, kay mas maayo dadon niya siya. nagakuan man gud ni dok na unsa na pangita gud ni paraan ba para ma-explainan pud iyang kinabuhi. Opo. Mao lagi. So dada ang mga resulta. Uman naman siya og chemo. Lagi. Uman siya og chemo. Sige lang, i-evaluate na to siya. O evaluate na pud nimo usab. O sige dok, salamat dok. Nakaugma dok. Na. Unsa oras ka kutob diha dok? Mga basta mahuman ako ang pasyente, usa gani mabot ko alas 2, pero dili na ako naga-break sa udto. Magkuan lang ko 15 minutes para maniud to. Diretso dayon, humano na po tanan ba? Unya magsayo ni dok, pwede magpalista kudaan karon sa kanang kuan. Sa Dili. iyong sekretary. Dili man na niya dawaton, ugma pa man sayo gyud. Ugma. Sige, maanha na lang yung ugma sa'yo pumundok. Sige. Okay. Unya magstay ni diya sa sulod. Pagawason minimo. Sa gawas man mo mag-stay gyud kay na may triads. Sige dok, yung ugma dok po. Sige. Okay. Okay, salamat kayo dok ha. Sige. God bless. Bye-bye. 0965-675-4581. Babae, 56 years old. Nagkaugahip sa wala nga side dapit ribs. 1 month na. Nabasa mo na ako ni. 0926-350. Hello, good morning. Cellphone. Hello, cellphone. Hello, good morning dok. Kusig-kusuga imong tingog. Paminawa sa radyo kay para maklaro. Sa radyo. Kusga imong tingog. Hello. Kana. Hindi man ako makakita ang imong message sa Facebook. Ay wala mi nag-live. Nag-live na? Kuan kaning palungo ayo iduol ang radyo basta paminaw na nimo nga na ako'y madungog nimo akong pangutana ba. Naga-live sa Facebook man na siya day. Live sa Facebook. Ang say pangalan sa kabalo ba siya? facebook.com/edward.kagape na sa Facebook na siya. Live na siya karon. So balik tawag. 0908-542-0657. Dok, 5 months na maintain bisoprolol 2 times a day o aspirate once a day. Forever na ni Dok, 68-year-old, di man good ko kagawas. Thank you. Pag okay ay mong pulso nung nag-aabot, naga-level sa 80 o 90, nga sa una mabot og 110, 115, nagpasabot niya angay ka sa bisoprolol. Kung wala kay gibati, wala kay side effect, padayon, dili na siya forevermore. Putlon yun na siya kay usahay ang kasing-kasing, magbinuang. Imbis mo paspas mo hina-hinoon, so di mo kinahanglan ang bisoprolol. So muna siya pagtansya sa paggamit sa mga tambal, mga higala. Kinahanglan yun nga, aware yun mo, ma-check up pirmi, kung dili man ka pa-check up, tanaw sa inyong gibati, sa inyong lawas, bago mo maingon nga, muundang ako, o padayon pa. Kung mas maayo, i-consulta mo sa inyong doktor, 0998-885-7085. Dok, ang marijuana ba, tambal daw sa cancer o guban pa, dili tinuod na day. Ang marijuana is for pain, para lang yun sa sakit. Dili o tambal sa cancer. Ayaw yun mo pagtuwa na ha. Dili na siya cancer, tambal sa cancer ang marijuana. Giatik lang mo ana para mamalit mo. Pero tinuod na para sa pain lang yun na siya. 0935-740-0422. Dok, us lang. Kanang gi-quarantine of 14 days, walay kaligo na sila, Dok. Dili, maligo ki everyday. Kung magka-pneumonia mo, sa ba may tabo, magka-herpes pa mo diha, di mo maligo, wala na ilabot sa quarantine. 0907-115-4302, boy, 60-year-old, grade 3 ang prostate, maintain tamsulusin.
Karon gikateter na ko, please advise. Operasyon na sa kanoy. Ha? Mag-opera, papa-opera na juga kung nagkateter na kakayaan. Usually, kung dili ganin siya mapugnan sa tamsulusin, unya gikateter na kakay, di na kakaihi, operasyon na sa walay lain. Unless, of course, mag-trial ka og alfususin o satral. Ha? Satral, X-A-T-R-A-L. I-try siya. Inom kag 30 days, bago tanggalon ang kateter, kung makaihi ka, maayo. Hello, good morning, cellphone. Hello. Saya ato doy. Hello. Ah. Hello. Oh, tapaminaw sa radyo. Paan, kanang 17 years old ko. Unya, Nung ka nga, itawag ko rin mo itong yan yung simana, nung ka nga ipa-isipid. Kanang, dalir ba magpang-result anak? usually 24 hours kung na-resulta. Pwede anak diya sa imura. Oh, good. Dili sa laboratory na mo. Sila magkaso anak, Dok. Mga 250 mga 280. 280 pesos. Oh, pesos. Sige, mo. Kuha na ko siya, dalit siya na ko, Dok. Sige, okay. Sige, 0926-350-7100 X-ray Uray 21 May 21 2020 impression infiltrates in bilateral upper and middle lung fields suggestive of PTB. Dok pasabta daw ko male 60 years old barangay Libutad Igakos unsay tambal nagyo kay TB doy. Naman tay kinaiya may gala nga basta mo diagnose mo TB, maulaw mo sa sintaon. 95% sa Pinoy na TB. Ay na mo kaulaw na in diverse ways mo patreat, magpatambal gyud mo eksakto. Usually 3 months to 6 months para makompleto o di na gyud mo balik ang TB. Hello, good morning cellphone. Hello cellphone. Hello, good morning, Doc. Unsay ato day? Hello. Hello, kusgay mo tingog. Ako tong anak ang nag-text sa imo, Doc, katong na otitis media bitaw, Doc. Kanang unsa nga galatin si Doc? Antibiotic inumon 3 times a day. Ila ka miligram, Doc? 300. Kuha mo? Kaysa magpapila mag-inom ka, Doc? 3 times a day. Isa ka Mapalit ba na, Doc, na wala resita? dili mga adto gyud kag doktor. Magpareseta gyud kag ana. 3 times a day, 7 days nimo inomon. Okay? Okay, Doc. Salamat, Doc. So, pila na lang ta ka minutos may gala. Natay 4 minutes. Balik ko sa akong giingon ganiha may gala cancer of the breast. Ang cancer of the breast only dili walay makapugong basig makadungog mo nga mainom og supplement mga omega mga unsa pa nang mga inyong madubatian nga pang-prevent sa cancer ayaw magtuwa na kung na may cancer walay epekto ang ubang tambal walay tambal sa cancer of the breast gut absolutely kay kung naa pa din ako mag-opera may gala gikan sa 1980 paingon karon almost how many years na ang cancer of the breast nagasaka nga daghan ang kaayo mo ingon nga tambal ana protection ani prevention ana wala dili tinuod daghan kay mo tek sa ako Dok effective ba ni ayaw mo tuwa na kay Lara Kutich butiti kang dako sa tinuod pa wala gyud siya effect ang kanang mga herbal diha mga unsa pa ba diya. So, ayaw mo to and isulod sa utok ninyo mahigala na the only chance nga mas taas ang inyong kinabuhi is surgery. Si Dr. Kagapi ini sa Doktor sa Kahanginan.